Joseph Ray Austero and family, Daisy Ipo and family, Annie Rose Budo and family, Lucia Quizon and family, Romeo Alagad and family, Evie and Vicky Tobosa and family, Richie Diente and family, Roxanne Kubanan, Alexander Ray Pomos, Franklin Apenas, Mr. and Mrs. Bahamdi and family, Kimbo and Palestino families, Villa Villena, Divine Mercy International Community, George William, Menushi Sardin and family, Rowena Bagan and family, Maria Belen Pinili and family, Sinsoy Miguel Osiman and Sawyer Upstore, Alex Galsing and family, Maylin Bicoy and family, Delfino Abestado family, Martina Lastimoso Rafe and family. Thanksgiving Mass in honor of Senor Santo Niño, God the Father, Divine Mercy, Mama Mary, Our Lady of the Abandon, Our Lady of Lords, Virgen sa Candelaria, San Jose, San Ezequiel Moreno, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, and all saints offered by Joseph Ray Austero and family, Leofer Montemayor, Ricky Jean Ramacho, Nelson Antonieta Somoza, Genaro Mercy Mabili and family, Elsie Gabo, Brian Anthony Gabo, Anna Gabo Swampler, Nell and family, Tiny Marilyn Swasin and family, Richard Rennie Kitsurin Maria Badurin, Leonso and Maria Badurin and family, Vicky Daroy and family, Miguel Villaloro and family, Viola Luis and family. Thanksgiving Mass for the birthday of Leofa Montemayor, Matt Lian Pisan, Kathleya Viente, Jensen Alexandre Fernandez, Ryan Joshua Milena, Candelaria Capomarati, Candelaria Odesiman Tagadas, Paulo Dago, Ricardo Dandas, Catherine Samson, Ilibeth Montemayor. Thanksgiving Mass offered by Romel de los Reyes, Ayan Benito Mario, Jubel Rizarbe, Eddie Mar Gariana. Thanksgiving Mass offered by Armin Soy. Special intentions offered by Dario Lopez, Trina Jensen Zamora, Jean-Marc Andares. Prayers for the souls of Demetrio, Felicissima, Melissa, Francisco, Eusebio, Floretta, Eusebio, Teofilo Sr., Paulita, Maximo, Isanta, Cristino Sr., Maura, Roger, All Souls in Purgatory, Martin, Soledad, Consuelo, Alex Juan, Carla, Juanita, Demetrio, All Souls, Agustina, Rio Digario, Rosita, Apoliana, Zosina, All Souls, Christian, Provencio, Rosina, Francisco, Ubaldo, Vigoria, Pio, Catalino, Amparo, Silvestre, Crescilla, Cecilia, Orminita, Amelita, Adriano, Rizalina, Joseph, Emmanuel, Cecilia, Siriaco, Cristina, Panfilo, Artemio, Toribio, Saturnina, Jacinto, Loreto, Paterno, Erickson, Candelaria, Teresito, Maura, Saturnina, Rufino, Leonina, Epifania, Juan,
Victor, Isita, Gregorio, Severina, Arquipo, Amparo, John, Jezebel, Ignacio, Roberto, Pilar, Trinidad, Rodrigo, Celine, Celerino Sr., Heralda, all souls in purgatory, Rene, Cesar, Pascual, Matilda, Perfecto, Anatario, Segunda, Randy, Arthur, Francis Glenn, Angela, Camilo, Eufrasio, Segunda, Candelaria, Eustaquio, Loreto, Raimundo, Rafael, Hermosilia, Joseph Ray, Joseph Ray, Ovino, Lamberto, Teodoro, Carmela, Eufemio, Polita, Candelario, Teodora, Kirina, Liliana Faith, George, Lilia Jean, Rodrigo, Francis Mel, Roberto Sr., Severina, Esther, Rogelio, Jesus, Roberto Jr., Seriaco, Donato, Candida, Isidra, Purificación, George, Julian, Teófilo, Soledad, Carmelita, Perlito, Godofredo, Foliancio Sr., Rodney, Pedro, Candelario, Elizabeth, Leoncio, Severino Jr., Verzizer, Cristina Jr., Maura, Roger, Laurito, all souls, Felisberto, Cornelio, Pastora, Estrada, Artemio, Candelario, Gorgonia, Victor, Ayla, Alexander, Sabrina, tanang mga malag sa pagkakulo. Sa ngalan sa Anak, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Wabot ang aking Ginoo, inubanan gahong sa iyang banwagan ng iyang mga alagad. Hallelujah. Mga hindi may suon, ilagay na ang kapatan, kaadlaw sa ato, magipayang pagsawon sa Pasko, sa pagkatao sa Ginoo. Karon mao katong balaan nga adlaw karon sa Jesus gihalad dito sa templo ug nagpakita kanang siya sa balaod apan sa tinuray ni Itabuha nakitagpo siya sa iyang katawhan diha nga katong mga ulam inagda sa Espiritu Santo niyadto sa templo hinayagan sa mga espiritu na ilhan nila ang Ginoo ug isangyo siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab na nagkatigo pinag sa Espiritu Santo, mangadto sa balay sa Diyos, ang pagkatabo ng Kristo. Ikaplaga nato siya o iilhan diha sa pagpikas nato sa panghantod na mabalik siya pag-usa sa iyang manimayawang pagpakita. Mag-apakita. O Diyos, tinugdan mo sinugdan sa tanang kahayag, karong adlaw, imong ipakita kang Sinyon nga makarong ang kahayag nga nagpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudyo. Sa kusa sa imong bendisyon kini mga kandila dungan sa pagdawat sa mga pag-ako sa imong katawhan nga nagkatigo alang pagsuki kini mga kandila alang sa pagdahin sa imong alam. Himuha upang ini nga sa paglabaw nato sumay dalan sa mga maayong buwan makadangan kami sa kahayag nga wala nay pagkabalo. Kini ang mong ipangayag pinahay sa mong Ginoong Jesucristo imong anak na buhing hari magkalimong sa Espiritu Santo Diyos hangtod sa kahapon. Amen. Patigagutin.
Kung bibi ka nila siya. Pagising mo na ang dito. Ay, ko ito ba ano? Oh, so, nagutan na yun. Oh. Kaptan mo. Thank you, Father.
naliubo kami sa imong kahalangton. Maingon nga karong adlaw ihalad ito sa templo ang inyong butong anak. Dinala ang among kinaniya kawanon. Himuha ay kaharap sa utak kami nga kanimo human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Kini ang pangayo pinaagi sa Panginoong Jesucristo iyang anak na buhi haripan kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa katuguran. Amen. Ginoo, ikaw sa basahon ni Propeta Malakas. Mingon ang Ginoo, malabing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan na akong agihan. Unya sa kalit, muadto siyang templo ang Ginoo na inyong ipaabot. Ang sinugo na inyong ipangandoy, muanhin o magsayaw sa akong kasabutan. Apan kinsa mo nahulay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makahawag inipadayag niya, sama siya sa kalayo na nagputi sa puthaw o sama sa isog na sabon. Muani siya sa paghubo, sama sa magputi sa plata. Hinduan niya ang mga pari, ingon sa pagputi sa plata o bulawan. Unya, maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya, ang mga halad kadayon sa katawang sa Huda o sa Jerusalem, ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsahan o mga gamhaan ang inyong barko. Pataas kamo, mga karaang putahan, aron sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusgan o gamhanan ang Ginoo. Gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Alsahan o mga gamhaan ang inyong barko. Pataas kamo, mga karaang putahan, aron sulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinodlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sakit ang mga anak, nakaambit man sa unod ug tubo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron maglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi iluwas niya ang tanan nga nauliton sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang ilang gitabangan, kundi ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang manumanon o manuluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios. Aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. O tungod kay nag-andos man siya o gibintay, makatabang usad siya kanila nga gibintay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Miabot ang panahon na si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghindog sumala sa isugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang pangalan ng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad subala sa isugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris ng tugmo ug duha ka kuyabo na sanampake. Niining panahona, may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga gihanlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nagubad kaniya ang Espiritu Santo ug ipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala sa Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang isugo sa balaod. Iugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot ang imong sulugoon, muhalin ng malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, na imong giandam at ubangan sa tanang katawan. Usa ka kahayag na magpadayag sa imong dalan, ngadto sa mga dili o diyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawan ang Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Buntag sa Mga igsoon, adunay usa ka batang lalaki nga nanandoy nga mahimong doktor. Apan ang iyang pamilya pobre ra ug lisod kayo ang pagpangita o kwarta alang sa iyang edukasyon. Bisan pa man sa mga kalistanan, nagtuo siya nga ang Diyos maghahatag o pamaagi. Nagtrabaho siya isip usa ka part-time nga assistant sa ospital samtang nag-eskwela. Sa matag adlaw nga maglisod siya, nag-ampo siya ug nagpasalamat sa Dios sa mga oportunidad nga iyang nagawat. Usa ka adlaw sa wala lamang nakadawat siya og scholarship gikan sa usa ka ospital nga nakakita sa iyang dedikasyon ug paningkamot. Sa pagkabay sa panahon, nahimo siya usa ka doktor ug nakatabang sa dalang tawo. Ang iyang kasinatian nagtudlo sa ato nga bisan sa kalisod ang pagtuo ug ang pagpugi maghatag sa ato ug kahayag nga magagikan sa Dios. Mga igsoon mo diyan ni Kristo, aniyan kita karon sa kaupat nga Domingo sulod sa tuig. Ug karon usab nga Domingo, atong isaulo ang piyesta sa Ginoo nga gihalad dito sa templo. Diin si Maria o si Jose nagdala ni Jesus sa templo aron tugyan siya sa Dios sumala sa balaod ni Moises. Maigsoon kini nga panghitabo adunay dako kahulugan alang sa akong pagtuo ug pagkinabuhi isip mga Kristohano. Sa atong Ebanghelyo, nasugatan nila sa templo si Simeon usa ka matawo ug Diosno tigulang nga dugay na nagpaabot sa Mesiyas. Sa iya nakita niya si Jesus, siya napuno
Espiritu ug miingon. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saan, itugot na ang imong sulugoon muhalin nga malinaw. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan na imong giandam atubangan sa tanang katawan. Usa ka kahayag na magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo o maghatag sa himaya ngadto sa imong katawan ang Israel. Si Simeon na kailangan Jesus isip kahayag sa kalibutan. Kini mao ang diwa sa Candelaria na atong isaulog karon diin atong dalhon ang kahayag sa atong kinabuhi kung ipadayon kini sa uban. Mga igsoon, atong pamanulungan kining tulo ka mga panunod gikan sa atong ebanghelyo karon Domingguha. Una, mao ang pagtuman o pagtugyan sa kabubuton sa Dios. Si Maria o si Jose matinumanon sa kasubuan sa Dios. Sa ilang pagdala ng Jesus sa templo o paghalad o mga salampati ilang ipakita na andam sila utuman o mutugyan sa kabubuton sa Dios. Kini nagapahinuntong kanato na ang pagtuo dili lang ulo kundi buhay. May suon, nagatuman pa kita sa mga sugo sa Diyos o mas daghan ba ang ato mga rason sa dili pagtuman. Ikaduha, may suon, mao ang pagsalig o pagpaabot o pagpailog sa Ginoo. Si Simeon o si Ana, tugay ng nagpaabot sa katumanan sa Diyos, sa saad sa Diyos. Dili sayon ang pagpailog apan nagapakita kini sa ilang dako pagsalig sa Dios. Bisan sa atong mga pangita o mga pangandoy sa kinabuhi, kinahanglan magpabilin kita matinumanon sa Dios o magpaabot sa iyang gustong panahon. Maigsoon sa tanang na atong ipangayo sa Ginoo, ditubag man o gihatag man niya kanato ang tanan na atong ipangayo sa Ginoo. Pero usahay, we need to have patience o kabalusan kita muhulan kay usahay ang tubag sa Ginoo. Sometimes with yes, sometimes with no, sometimes not yet. But His answer is always the best. Sobra-sobra pa ang iyang ihatag kanato. Si Simeon nagpaabot sa paglao o pagsalig sa Diyos kung nakita niya ang katumanan sa iyang saad. Maigsoon, kita ba matinunanon sa pagpabilin sa pagtuo bisan sa mga panahon sa pagsulay. Ikatulo, maigsoon mao si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan. Sama sa ingon ni Simeon, si Jesus mao ang kahayag alang sa mga hintil o himayag sa Israel. Siya manhin sa kalibutan, aron pagdala sa kahayag sa kamatuoran ug gugma sa Dios. Sa atong kinabuhi, daghang mga kaingit, mga problema, mga kasakit o kasaypanan. Apan kung atong tawagon si Kristo, siya maghatag kanato ug kahayag ug kasayuran. Maigsoon ang Candelaria na atong isaulog karon, nagapahinuntong kanato nga kita usa gidapit nga mahimong suga sa kalibutan. Pinaagi sa akong pagtuo ug maayong buhay. Ang mga kanila nga gidala karon nagapakita na si Kristo mao ang suga na atong dalon sa atong panimalay, sa atong trabaho ug sa atong komunidad. Mga igsoon diyan ni Kristo, ang atong kinabuhi dapat
usa ka pagpaila sa kahayan ni Kristo. Sa matag pagsulay, kahandog o kalisod, hinumdumi ang kahayan ni Kristo dili mapalo. Kung mubuyo kita sa iyang kahayan, dili kita mawala. Pusa, pagpuyo isip kahayan sa uban, pinaagi sa tugma, kaluoy o pagtuo. Mga igsoon, ang piyesta sa Ginoo nga gihalal dito sa templo dili lang usa ka kasaysayan sa kalabahon, kundi usa ka hatag sa atong pagkinabuhi isip mga Kristohano. Mga igsoon, nagtuman pa kita sa kabubot sa Dios sama ni Maria o ni Jose. Masalimod pa kita sama ni Simeon sa iyang pagpangandoy sa kaluwasan. Andam pa kita udawat o upahayan sa kahayan ni Kristo. Busa mga igsoon, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, mangayo kita o grasya ng puyo isip suga sa kalibutan o magpapatungkol sa kahayan ni Kristo pinaagi sa atong kinabuhi. Amen. Atong ipadayan ang pagtuo. Nagato kami sa Panginoon sa mga nagtagagam sa tanan, magbubukas sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Diana samahan sa wala kay katuligan. Dios gikan sa Dios, kahayan gikan sa kahayan. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Diana pilipinuhan, usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug anang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka natong gilansan siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ug ilubong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian na walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagatikan siya sa amahan ug sana, dungan samahan ug sana. Gisimba siya og himaya, og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo ang nilalang kakahayan sa kaluwasan ngadto sa tanang kanasuran o himaya sa iyang kagawahan. Dahil nato ang ato mga pamuyo ngadto sa amahan nga mitugyan sa iyang bugtong anak ang alam nato. Mag-ako kita, Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Na ang simbahan upakita nato sa kalibutan sa matuod na naong ni Kristo sa imong mamahimo siya makuluwas kay ilhanan alam sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Nga sila nga naa sa pangagamanan, mga lagad sa katilingban sa walay pagkunahuna sa kaugalingon. Pag may subong musulti o mubuhat sa ngalan sa kamatuoran, o justisya o saksi sa tugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Nga dinasig sa kamasinugtanon sa bulahang Birhen Maria o ni Senyor San Jose. Kanunay nga tuntumanon ang mga lagda sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo.
pinagi sa ilang pagbalingong paninginan ang mga mahan o mga inahan, magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kay Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Ngayon ang isipon na tapos o mapustanan alang kanamo, na alang kong Teofilo Kamomo, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Na ang atong mga minahal na mitaliwan, makadangat na ngadto sa Diyos ng kalinaw o sa kangkuran, magsadya upan kay Maria o sa tanan mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dalagi kami sa imong kahayan. Ginoo, kung wala ka ikaw, anaamot kang iabot kami sa pamilya, ipadala ang imong kahayag, sulod ka na mo, ang sa among kaulimong paagi, paglarawag kami sa imong kahayag ngadto sa uban. Kini among ipangayag pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mga isuon, pangatong pamora ng ako gawin, sakripisyo dawato ka sa Diyos na mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahingot ka nimo ang gasa ng ihalad sa nagpanipayo nga sambahan. Sama kagibutan mo ang imong bugtong na ihalad nga kordero nga walay huli. Nga na kanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kini ang ipangayo na ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo na kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasingkas. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga mahal Diyos na tunhay o mapagagahom sa tanan, angay o matarong kayo na magpasalamat kami kanimong kanunay o sa tanan dati. Kay karong adlaw diha nga gihalad dito sa templo ang imong anak, nga uban kanimo walay sinugdan o walay katapusan. Ipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel o ang kahayag sa mga hindi, usa sa pagkatbo namo nga manipayon kang Kristo nga manluluwas, nagadayon kami kanimo upang sa mga anghel o mga santos diha sa walay hunong nga pag-inom.
ang imong Espiritu Santo sa inyong mga gasa, aron mahimo kinahanglan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mibuhat siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga kinun-an ug miingon. Dawagan ninyo ang tanan ug kama, kay dili mao ang lawas, kay tugyan ala kaninyo. Sa samang pagkitapos ang panihapon, ibuhat siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag niningat ko siya ng kinunaan o umingon. Dawagan kini ang Panginoon ng mga tanan ikanini, kay kini mao kalis sa ating dugo. Sa pag-uumay ng kasabutan, ang dugo ngay ulang alam kaninyo o alam sa tanang mga tao, ang mga salat mapasayo. Buhat kini ang paghandong kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalan kami kanimo ang mga minimpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga matupang o mualagad kanimo. Himuha kami ng mga lawan sa lawas o tugon ni Kristo magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha kami hingpit kami niya sa ugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa ang mga igsoon na namatay, malaumon ng makanhaw sila, o ang tanan na namatay na sa imong kaluoy, dada sila tanan sa pagsulbong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy ikalim tanan, himuha kami mangyayang na makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inang naulay sa Diyos, uban ni San Jose ang Pana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagaguman sa imong kabubuton latas sa katolikan. Uban kanila
binabangan sa imong kaluoy, pahalimay kami kanunay sa sala o mahinayo sa tanang kasamo, samtang nagabago kami ng malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among Manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala, hindi ang pagsalig sa iyong simbahan, o sibo sa iyong kabubuton, at tagi kami sa iyong kalinaw, kahiusa. Ikaw mabuhay hari hangtod sa kahatuan. Amen. Ang kalinaw sa iyong sa kanunay, manaa kaninyo. Tanaw sa kanimo. Ipakita lang ang ating Kristo. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, ulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
mag-aapo kita. Pinaagi kini nga mong kalawa o Ginoo, ingbitan ini ka namo ang imong grasya sa mga ituman mo ang ipaabot ni Simeon o ingon nga wala siya mamatay hangtod nga nakasabnay una siya ang Kristo. Itubot nga makadagat usab kami sa kinabuhi tunay sa paglakaw namo aron pagtagpo sa Ginoo. Kini ang ipangayon pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Pag-ampo sa mga balansyado ngadto sa ilahan sa mga sinalikoy, kitang tanan. Katuloy kami, Senyora, kung inahala mo. Panalagiti ang among banay, ang among lungsod, ang among nasod upang tibuok kalibutan. Ipahilayo ka namo ang mga kadautan, katalagman ang mga kasakong. Hiusa ang mga kasing-kasing nga nagkatibulaag, uban sa kalipay nga among pagabatiron, isip imong mga anak. Hinaagi sa imong panamang, maatagan ka ang tanang parokiyano, sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, sa kadagos sa lawas. Tanduga ang mga makasasala nga umalik sa Diyos. Tabangi ang mga masakiton, nga sila mapagkailugod sa ilang iantos. Nagdaging gasigang ang mga seminarista, nga makahalad sila sa ilang kinabuhi, isip mga parik nga gikan sa balasya. Iyay tutuloy kanunay ang among mga kaparian, mga madre, mga relihiyoso, mga misyonero, nga magpakanunayan sila sa ilang okasyon sa pag-alagad sa Diyos. Mayroon sa utak kami upan kanimo sa gingharian sa langit, ug magsimbang magdayeg sa langit ng Amahan, uban sa imong anak na si Kristo, nga nahilusa sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manlihog. Atong pasalamatan ang sponsor sa atong bulang karon, nga mao ang mga parokyano gikan sa BEC Barangay Luma. Daghan kaayo sa pangapanilalo. Ang sponsor sa bulang sunod nga Domingo mao ang Birhen sa Lourdes Organization o si Pine Valley Swastika and Family. BEC Masa Schedule Pebrero 4, Adlaw Martes, BEC Barangay Lindong, alas 6 sa gabi sa Mount Carmel Chapel. Pebrero 6, Huwebes, BEC Barangay Bumbo, alas 6 sa gabi sa Barangay Education. Pebrero 8, Adlaw Sabado, BEC Barangay Lima, alas 6 sa gabi, San Vicente Chapel. Ang atong parokya nagsugod na sa pag-implementar sa BEC Endorsement Policy. Diin ang mga parokyano nga mopabunyag, mopakasal, o mopangisa sa lubong, muagi na sa mga alagad sa BEC o sa mga opisyal sa kapilya sa matang BEC barangay. Iawag ang tanang mga parokyano gikan sa 12 BEC barangay sa akong parokya sa pagsalong sa mga palihugan sa BEC, sama sa pagdawat ng Biblia angkin sa inyong panimalay o pagpasako sa inyong mga household sa mga tolga sa BEC. Kini mo pinasubay sa mando sa atong obispo sa atong diocese sa Dumaguete. Aduna kita isa sa kapilya sa sementeryo matang adlaw Lunes sa alas 7 sa umaga. Nagapadayon ang Novena Panginoon sa Birhen sa Lourdes, matang adlaw, sa dili pa ang Santos Misa sa alas 6 sa buntag. Ang Aurora Prosesyon ini, himuon karon umaabot ng Sabado, Pebrero 8, sa alas 5 sa buntag. Gihangyo ang mga nagsaulog sa ilang birthday, iinimulan sa Pebrero sa pagalik sa arugangan for the blessing. Daghan kaayo sa lahat ng palihog na ito.
dugong doon ito. Petisyon sa adlaw ng taon ng bulan sa Pebrero. Magkakagawang sa tanan, tunay na Diyos, tumuran sa kinahanglan ng paglipay, sa hinsa magitan ng kanang mga kaayo o panalangin, itugot ang amoy ng kanimo, ay mo nga kinukutumanan sa Jesus, itubo sa kaalam o panahingon o grasya dito sa Nazaret. Sa mausap na paagi, kinihimo ang anak, maninimulan kasabot sa ilang ng katawan, butubo na lamang sa panahingon, kundi sa butubo na kaalam o grasya, na mapatunayan lamang pinahagi sa pagkukma o pagkakaroon mo o sa pagtuman sa kanilang sa iyong mahal na kabutuan. Pag-ibig mo ang mga anak mo sa tanang kalautan, pamanangini sila aron na ang imo kalinaw, para kanunay kalinaw para sa kalimso, maayong panglawas o mausanan o may upapaw sila sa kataran. Ang libo nilang kinabuhi, mamayong kaawit sa paglayan sa iyong ngalan. Kiniyamang pinakayo pinahagi Kristo at imo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyong Diyos na makagagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na isa dala ang kalinaw o tugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.